Whoa, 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 whoa. Kinahanglan nga atong masabtan ang iyang mga kasugoan. Matud pa ni Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an, panlakaw kamo sa tibok kalibutan. Ug inyo silang pagatudloan nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, nga magatudlo kanila sa pagtuman. Lucas 24:45. Gibuksan sa Dios ang ilang mga salabutan ug ilang natukad ang kamatuoran, nga walay laing ngalan nga makaluwas sa tanan. Ang ngalan ni Hesus may kadaugan, sa ngalan ni Hesus may kagawasan, sa ngalan ni Hesus may kapasayloan, sa ngalan ni Hesus may kaluwasan. Kamo nga nagapangitag kamaturan, sapta ugayo ang iyang mga kasugoan. Walay mga apostolis nga nagbautismo, nga gamit ang tulo katitulo kay nasapta nila ang sugo sa Ginoo. Sa ngalan ni Hesus may kadaugan, sa ngalan ni Hesus may kagawasan, sa ngalan ni Hesus may kapasayloan, sa ngalan ni Hesus may kaluwasan. Buhat 22:16. Ug karon nganong magalangan ka, tumindog ka ug magpabautismo ug maghugas ka sa imong mga sala, nga magatawag sa iyang ngalan. Sa ngalan ni Hesus may kadaugan, sa ngalan ni Hesus may kagawasan, sa ngalan ni Hesus may kapasayloan, sa ngalan ni Hesus may kaluwasan, sa ngalan ni Hesus may kadaugan, sa ngalan ni Hesus may kagawasan, sa ngalan ni Hesus may kapasayloan, sa ngalan ni Hesus may kaluwasan.